Mga igsoon, ang kining kalinaw nag-agad ni sa mga prinsipyo or mga elemento aron makabot ang kalinaw. Ang una gyong elemento sa kalinaw mao ang kalimpyos kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing sa mga tao limpyo, mohari dayon ang kalinaw. Pero kung ang ato ganing kasing-kasing hugaw, di kita magmalinaon. Tistingi ragod ang inyong balay, butangig mga tais baboy, tais iro, mga basura, malinaon mong mupuyo sa inyong balay. Sus, magsigi, yung panglimpyo, sige, panglimpyo, di ka mahimutang. Nya iniglingi ni mo, to anasang imong anak, pasad-pasad na sad, anak. Hugaw ba? Hugaw. Ilingi ay mong tupad na hugaw. Na hugaw o limpyo. Mauna nga sa unang pagbasa hasta sa atong ebanghelyo gihisgutan gyud ang pag-awhag sa Ginoo nga pinaagis ni propeta Isaías og sa ato sang ebanghelyo gikutlo si Juan nga magbubunyag, nag-ingon nga hawani ninyo ang dalan nga agian sa Ginoo, tulira og hapsaya ang iyang agian, aron makakita mo sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios kalinaw, kalipay, kabalaan, o naa diha ang gitawag natong kauswagan. Importante kayo ang kalimpyos kasing-kasing. Nakaron unsa may makapalimpyos kasing-kasing? Ibaw mo. Unsa may makapawagtang sa sala? Daghan kay nangumpisal, kusmod lang yapugnaw. Sa dili pa ta mangumpisal, unsa may unang buhaton? Kanabang ibutang sa huna-huna ba? Kanabang maoy mutukmod nato pagpanglimpyo, samas pagkumpisal, pag kanini ang simba, pagpabunyag sa bunyaganan, pagpakasal sa kaslonon, unsa may magtukmod nato ana. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon si San Pedro, ang tanang butang sa kalibutan mahanaw gyud ni. Mahanaw gyud. Unya kanus ana mahitabo, matod pa niya para sa Ginoo ang libuan ka tuig murarag usa ka adlaw. Ang sa to? Sakto ba? Ang usa ka adlaw sa Ginoo mura na naglibuan ka tuig nato. Ang atong libuan ka tuig mura na nag-usa ka adlaw sa Ginoo. Unsa may pasabot ana? Nga kini di ay mga butang, mga tao ug mga nias kalibutan apil na mga bituon kadiyot ra gyud kay ning mawagtang. Mura bag dali ra gyud kaayo. Ana, kabantay mo naiusahay atong mabalitaan nga pareha ni ang mga sikat na itong historyahan. Si Anhing J.C. Robredo nag-blessing to diha sa tambong to sa inaugural blessing anang training center. Tingali buntag to diha ang blessing. Nya lupada yung siya padong adto sa ila dito ra ko tubos Masbate. Patay na. Si Ramon Magsaysay, anhing presidente sa Pilipinas. Dito sa dinhi sa Cebu ni bisita. Paglupad sa eroplano, Cotobras Mount Manunggal. Kobe Bryant, sikat sa to Kobe Bryant. Ang sa may resulta, crash ang iyang private plane. Murag na-apil pa tong iyang anak. Dali ra jud kayo ba? Kanang mahingang habitaw ka nga, hala, mao ba? Bishop Chupilo Kamomot, naniudto pa to diha, kuyog ni Archbishop sa seminaryo ba to or Carmelite ba to? Nagdali pa doon nga to siyang misas Karkar, unahan lang Jote San Fernando, pa doon na musods boundaries Karkar, diha ra day siya kutob. Patay na, kadiyo ra gyud kayo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi abang. Ing na dali ra gyud kay ka.
Ina. Kadiyot ra ka. Pasabot. Pasabot kining atong pagpuyo sa kalibutan, kadiyot ra ka ini. Mga matay rata. Kadtong nangaigos linog, ang uban ato nangatog. Pagmata, patay na. Kadtong nangaigos bomba, pagbombardiyo sa Hamas padong sa Israel, Israel padong sa Gaza, wala, patay na yun. Kadtong nangaigos bomba gikan sa Russia ngadto sa Ukraine, Ukraine batok sa mga taga-Russia nga nisulong, wala, lupad-lupad pang eroplano, may kay muda ang pilot, igo bitas missile, awa na, pulbos. Kadiyot ra kayo. Kanang nangakras karos motor, patumba-tumba pa, ana-ana pa, pag-abot sa unahan, buutan na kayong natog sa karsada, pinaana, pagkamot. Buutan na kayo ba? Primero to, yawan ng tawhanap, kadlit-kadlit man, pag-abot sa unahan, to natog na sa karsada, gana. Buutan na kayo. Away siguro, kaning nanimba karon, karong hapon, wala. Kadali ra kaita. Pero doon na kuno'y bagong langit o bagong yuta. Matod pa sa atong unang pagbasa, doon ay bagong langit o bagong yuta. O adto ta dito dadon sa nating karnero, kadtong iyaha, kadtong nagbuhat og maayo. Apan kadtong nagbuhat og dautan, inigkatapos na aning kalibutana, dadon sad ngadto sa silot nga way katapusan. Muna nangandoy ta dinhi sa atong kanini ang kuan tubag sa Salmo, Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong pangluwas. Hatagi mi sa imong kaluwasan. Unsa man paghatag sa kaluwasan sa Ginoo, basta kita maminaw ug magtuman sa iyang mga sugo. Mao na importante kaayo ang atong pagpaminaw o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Dinhi sa unang pagbasa, si Juan nga magbubunyag, naminaw sa Ginoo o nagtuman sa sugo sa Ginoo nga isangyaw kining maayong balita nga maghinulsol na kay moabot na ang manluluwas, pero mapaubsanon sa kay si Juan nga miangkon sa kamatuoran nga dili siya mao ang Ginoo. Ingon siya, gamhanan ra kaayo ang Ginoo, ikumparar nako, dili gani ko takos nga mobadbad sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot ani, ayaw pagpagarbo dinhi sa kalibutan, tungod lang kay naa kay dakong yuta, naa kay dagkong balay, naa kay nindot nga sakyanan, nindot kay kag talento, gwapa kay ka, gwapo kay ka, taas kay kang tao, taas kag height, imo na lang tamayon ang mga putot, ay pagkuan diya. Tungod lang kay taas kay kag ilong, imo nang tamayon ang mga pislat og ilong, nga murag naagi-ag pison. Ayaw, ayaw. Kay sama sad nila, ikaw sad, kadali ra gyud kang mawa. Apan hukman tas Ginoo inighuman. Tuay way katapusan nga gasunod aning tapusono nato nga kinabuhi. Naay way katapusan. Nya unsa may buhaton matud pa ni San Pedro, kay ato maning gihuna-huna kanunay, ang atong buhaton, atong andamon ang atong kinabuhi. Nya unsa may pagpangandam, maghigugmaay ta, magtinabangay. Kamong gasigig panindot anang inyong balay, lingi-lingia ang balay sa inyong silingan, di ba magtuho ang atop? Naa ba sila'y bungbong nga tarong? O gitabila na lang nagsako nya ikaw diha sige gyud kang panindot, imong kural, imong atop, imong bungbong, pintal naman halapang decorate anang mga series mga Christmas lights, daghan na ba tag Christmas light ini, aligrir ba kay gabi ang atong ceremony, no? Pero wa sad nato kalimti ang atong mga kabos nga kaigsuonan. Ayaw mo pagsigig salig na perti na nandaghana nang apply diha sa ipaayog balay. Anya ang gipangayo ra atop. Wa gid nay silingan ana nga nakapalit og atop. Ha? Isalig pa gyud ninyo dinhi pare nga magsigig pangayo anang slat nga ang naong ani mura na lag slat.
Bungbong ang ipangayo, pila ra ka kabuk na pligo sa plywood ang gikinahanglan, di gyud mo kapalit kamo mga silingan nga dagkog balay, sige mo palit ang inyong sakyanan, ipamarking ra ba na ninyo daplisdahan? Ayaw na lang, ibaligya na lang inyong sakyanan nga di na masuod sa inyong grahian. Nya anha na lang nyo ibutang na ng karsada, ibaligya ra gud na, nya ang halin iayo ang mga balay des inyong mga silingan. Himuin ang mga kanal, ang wa nay kanal nga maglunop ng tubig inig ka uwan. Tagahawak hapit ang tubig sa inyong silingan. Himuin ra gud nag drainage diha. Baligya ng imong Fortuner kay naa man sad kay Land Cruiser. Daw kay kastanan. Mawa ra na, di na makaluwas nimo imong balay, kanang imong Land Cruiser, kanang imong yuta, kanang imong Coral, di ginakaluwas nimo, inig-abot na nga mahanaw na kaning kalibutan na. Ang makaluwas nimo, unsay gibuhat nimo sa imong silingan, ginamit ang imong bahandi. Ug salamat sa mitabang nato dinhi sa atong pag-atiman sa mga kabus. So, muna, ato ng paningkamutan nga atong hatag ang ikhak. Manindog na ta para sa atong pagpadayag sa atong pagtuo.